Guys, good morning. Ako na naman ni si Ate Sib, ang inyong lingkod. Mamahaw ta. Ako ulam. Ano? Tapos, na ako'y kape. Diya. Kape. Mamahaw ta. Karoon ng oras, hapit na mag-alas. Nga unta kay sod ko sa trabaho. Di ko hilig magkuan singan anyway mag sara ka di man ko mabusog. Nga unta magkinamot na lang ko kay singan ani aron lami agkaon ngaon ka di upang ko gabi araw gahapon nga Domingo duty ko kay Sabado man hindi hapit na dyan so guys mag ano -5 para alas 8 na sa nainhatag og manok dagko jam unod pa sige pilit siguro ang dako adto na muran magmukbang tanaw lang mo diha kay basta kami tama pas kay alas 8 na ja agahong alaga rong gawat na nga unta gami basta Jollibee nga manok ganahan kay saktong timpla ba kay og McDonald's kay tabang na karon daghan ang luto kay gigutom ko gabi pa maibog di mo magtanaw na gamukbang pero lami ang bugas kay 46 ang kilo lami Jabo na. Pajoin ang camera guys para maibog mo. Nag-abot ito sa hindi amuhan. Kaya agang trabaho. Caregiver. Nag-abot na dito prepare pamahap sang alagang tiguang. Hindi. Nagdong ako dandari kay para magdana lang kanon. Hindi niya kabot dito. Pakauno na nga sida. Then pag magpakaon tanaw na siya og masang cellphone sa YouTube ang Sunday Mas di Sunday Mas TV wa man sila way cellphone pobre guwa nga way o na cellphone da wa may YouTube tingali kanang alaga guys CPA kami nagtrabaho sa unas daga pa daga pa siya karon ag edad 74 daga kami nagtrabaho kay presidente kagi o presidente sa bangko
manager sa bangko. Kaya CPA man. Da, nga anta guys. Kami. Ano yung hilig mukbang at tubangan sa kamera. Kami. No. Naghuman ni daw. Tanawag mi sa isang oras. Kuan. Maligo. Mag-prepare ko habang kanang isa ka oras ni diyang tanaw sa sa TV. Mahalo ko sa bahay. Manilhig ka. Manilhig. Magtapos-tapos nagmay. Mag-map. Da. Mamay nagmas. Naligo na sila. Kabo-kabo na diyang kaligo. Baldi ba? Gamitin. Baldi kabo-kabo. Mamay sa ligo. Si Jara may mag-ilis kay bastog naman. Magkuan. Malipyon focus CR. Tapos maglimpyo karaw-karaw. Maglabas diyang hinukasan sa kabuo. Ya. Magkuan ko. Magluto. Luto para paniud to, panihapon, apilan. Ang init nga lang po. Mag-init ko sa gabi eh. No. Laghang alaga guys. Kasi kaon. Kaon na. Sa una, di mo ka gulay. Sugang tagaan, di mo kaon. Bilin na sa plato. Nga. Doon nag-advise na. Kagagutan ma'am kayo. Para makapakusog ni makapalamin sa utis nga makahatag ni og astel sa lawas. Sadya, may sadya matuo kay karne-karne ra doon ida ha. Naabot lang pa lang nga ni bagsak ba bitaw potassium. Nagnana siya. Tulad siya. Da. Kalitang tuhod. Nibigay. Hindi na siya kabalog. Naglakaw siya ito. Bintag. Yeah. Kuwan lagi. Nibigay ang tuhod. Pero anang si mana gakaludya na siya. Hindi ko nga naman yung gakaludya. May kasag dito ng mukha ang iwang. Da. Nguan. Di ka mo inig tubig. Tulura ka baso sa adlaw. Isang imnon da. Kuan. Di lagi mo kagutan. Kay gusto karni ra. No. Karon. Ika sa hospital. Interview ko sa doktor. Ano nga. Anong doktor nga about daw sa appetite, kumusta sa pagkaon. Ingon ko nga, busog man ang tigwa nga mo kaon, dok. Pero, kuwan lang, murag limited diyang tubig, kay tulor ka baso sa kaadlaw ang mainom. Ya, ay, tamulo man itong mga katong isang igsunog yung pagumangkan, wak man ko ina nga di dahil sila limited og tubig, wak man po sila maingon nga pwede paimnon og daghan doktor pero itong pagumangkot veterinary doktor wak sila kanang good instruction na ho
At yung pagsigid na das pandemic, gawas las tambal. Na, gisunod na. Aron pag-isa na sa ospital. Gina na siya nga. Gina na siya sa doktor nga. Kagutang na kaya may makapabastol sa lawas. Kaya hindi ka makaon, na posibilidad nga mamatay ka. Kaya ka ng potassium o masyado kang bagsak sa potassium, mamatay din ka. Kaya mga bakag, mga ugat, may kusog. Muna. Ito, ang siyang gutanan. Tihik man lagi nang amo. Tagaan ako sasaka. Kinsinas o 2 kilo bagas. Kami duha mga anja. Usig muka antong amo. Ako tag sa mukha kusog guys. Kana ang bintag sa busy. Maura. Kini nga pamahawa. Hindi na ako manihapo. Maniod. Ang paniod to o panihapon. Sabay na alas 5. Nag-diet ko ginagmay kaya dapat niyang tijan. Lamit lagi na. Lamit manok. Ayun ka dapat. Lamit unod. Humok. Ya. Nga mo to. Utan ako. Hindi utan na guys. Ay, vegetarian man ko. Dagahanin na utan. Suwaya na siya hatag sa kaplatito. Nga kanang sakto dyan ba? Mukha na siya. Dahil dyan siyang asing gingnan. Pag-ingon siya pag-abot nila sa bahay bagi ka na sa ospital. Tita, may mga pang mangko. Tita, ikaw nakagulay ha, magluto si ate. Mukha nakakay. Maura ba nagkabagsakan mo? Kanang muan. Kanang wakay imong lawas way fiber. Way vitamins. Kay di mo kagutan karne lang. Karne ra puro makadaat man na. Mabitan yung mga jato nga. Kasagara masakit kung cancer ka. Hilig og kuang hilig og karne na puro ra karne da oil karon siya naniwang-niwang kay kuan sana nga tingad sa gulay na tagsar ko mag-isa. Bawal man. Oil man ang oil. Out. Magdako dali ba? Ang lutuan. Ito kay mahurot tiga ko. Luto. Ang nakalami las tikuan kay kuan. Ang kaganahan niya kay di hinugo, ilaman. May moray sugo may flash lang kasilyas ug malibang. May nasidya. Sabira. Tumai ako. Tumai means kuan na. Pabuhusan bahaw. Tapos kanang kuan. May maligo ako ngayon. Mara na ituryanta. Wala nila hindi na masumpayan. Maligo ako ngayon, tingligo. Pag makalimot ko, mana sidang ay naligo ako kahapon, hindi ako maligo ngayon. Ano siya? Manang mag-prepare ko ba nga makalimot ko nga naligo dahil siya. Ang nasan diyang
alternate o Lego kay dali kuan dali ma sensitive ng lawas, dali ma pintok, dali pintokon busog na kugay nga sabay kamirang duha kamirang dako jambay dos andanas da kamirang duha na pujo magabi ihat sang bijang kasi ako ko jara sa datum ko renta ka tuig naman ko lang sa nag-inusara dato tao na was meet ada sila meet kuno ja ada meet pud lagi sigurong laki-laki hon da pila ang intensyon nisibat gibijahan siya usapat siguro kasibatan kang kaon sa dihik kaya doha maigo ka ng doha makabok mga dagkan 2 kilo bigas ako nireklamo ko 2 kilo sa mga taong kaon hindi pwede na ako kaya nagamit na ako ang kaon gamit doon sudan reklamo ko gamay ra kahit 2 kilo isda baboy manok alam nga di pwede kaya ang kalasugan ay nakasalalay sa ating mga kamay munang inahang lang nga diba ang ating kalusugan ay nakasalalay sa itong lawas. Nga mukhaan tayo insakto sa bantag ka. Bisita, hindi tayo gutumon sa bantag. Pero dado kaya, hindi makugutumon kaya. Pag gusto mo ko permanent, kahit naalas sa bahay, way buhat, nagkalas na bimidya, wala akong trabaho. Nihigdas tiguang, mahigda ko kay Sergey Begani. Ngalag mo exist kung trabaho nga. Ang tiguang may alagaan. Dapat yan kuan. Sila mapa-exist na, nakabati dagto kay wa ko'y kuan guys, way overtime piece wa ko'y kuan, wa ko'y mga double pay, wa ko'y 13 month mingaw pas igit pero ang giapas sa barato kong sweldo na ay benefits kompleto kong benefits. Ako nagbayad, tigaan ko nila kwarta. Ibayad. Nga. Wala, libuhat. Dagan. Mahapon guys. Nagtikuwang ungkaan sa media. Nga. Manghugas ko dali-dali. Mas mauna pa ko hida sa tiguang. Kaya maglakaw pa man siya nagmagkaon. Naningap doon guys. Aromat na bibili. Ako alauna. Mahigdan ako sa hapon. Saman alas ng komedya. Kaya wala na may buhat. Yung kalasayas baka na nagtiguang magkuri-kuri na kuha na magkastiguang nipas kuha na para uli alas 7 out na pero og bantag alas 7 gadain na hon alas 6 alas 8 kumo makain sa alas 8 media kuha may problema kayo
Nagdam ko dito sa bawi ra. Wa nga ko ibutahan, pwede mo ko bayaran. Ari ko mamawis buntag malis ko. Hindi pwede magkwenta-kwenta sila o mo nang wala kay kung masakit ang tiguang o magabi iwa man sila diha ako may matug. Kaya nga ko relibo ng sa clinic sa iro. Nang kuang alang dakos manok lagi kay mo nang di sila makakwenta kay muri ako. Bisag unsaon nila pa kuan muri ako. Alam niya ka guys. Napay nabiling pero di maninapan ang naman ko'y kauban na tropa. Na ko'y best friend daring kauban sa boarding house. Natug pa. Agangga tambal. Mo ni ang tambal guys. Gamot ni sanguan. Na ko yung osteoporosis. Sakit sa buto ba? Unja kay nito nga ni katong dito pa ko sa Saudi Arabia. Kay sadyo ko nagminupos 44 pang edad. Nagminupos kung sa mao nang na ako ani kay kanang di man ko kaduko broken na broken bones habang na trabaho di man ko mag-aral sa iguang kay kuan man didi man siya bedridden naulian naman nga maulig ni kinahanglan ko muka og pamahaw kay nama ko imnon ang kambal nya tulo ka buok ako ang imnon sa buntag ra o gabi tulo dungano na nina sa Ginoo kanin siya para ni pa kuan vitamin sa kanang bukog nga kinahanglan mulikon siya ug balik tapos katong mga namamaga mawagtang para makuan siya kanang singanan ni kanang maayo na siya himpit pa nakahurot na ko ani ug napo maura joy napo ka batol ani kaluwis Ginoo maura ni nakapa kuan na napagkapa arang-arang sang gibatit ya vitamin D para gapos bukod paglisod ko ng inom kay dako mong gata unsa guys mo naman kog kaon mula ka na pagkuhan sa tagdaot salamat na lang sa inyong pagtanaw ang video sa makaon dyan tuslo ka lang na kamot diha ini tanaw ninyo sa video dagang salamat guys amping mo diha tanan o God bless you all. Bye-bye.